Ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Gisaulog karon sa simbahan ang pista ni San Lucas, usa ka ebanghelista, usa sa mga disipulo ni Kristo ug iyang na partner si San Pablo, ug siya mo'y nagsuwat sa ebanghelyo ug sa mga gipasulat ni San Pablo, labi na siya mga letters, especially diha sad sa Acts of the Apostles. Atong iampo nga ato untang mga katawhan malig-on sa pagtuo, magsunod sa ebanghelyo ug magsangyaw niini. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi sa atong mga proyekto o mga kalihukan pinaagi sa pagpamalit sa mga slots o pagpamaligya niini, ato untang madawat ang mga grasya na makapahimo nilang balaan. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdum o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit o kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios, langit nung hari, Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. Ginoong Dios, ikaw nagpili kang San Lucas aron iyang ikapadayag ang misteryo sa imong gugma alang sa mga kabus pinaagi sa pagwali ug pagsulat. Itugot nga silang naghimaya sa imong ngalan ug ang tanang katawhan makadangat sa imong kaluwasan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Paningkamuti gayod ang pag-ari kanako sa labing madali. Gibiyaan ako ni Dimas tungod sa iyang pagigugma ni ining kalibutana ug miadto siya sa Tesalonica. Si Crescente miadto sa Galacia ug si Tito sa Dalmacia. Si Lucas na lamang ang uban kanako. Kuhaa si Marcos ug dad-a diri kay makatabang siya kanako. Gipaadto ko si Tychicus sa Efeso. Inig-ari nimo, dad-a ang akong kupo
nga gibilin ko kang Carpo dito sa Troas, dada usab ang mga libro, labi na kadtong mga sinulat. Si Alejandro nga Platero, nakahimo kanakog dakong kadaot, ang Ginoo mo'y magbalos kaniya sa iyang gibuhat. Likay siya kay supak gayud siya kaayo sa atong mensahe. Sa una kong pag-atubang sa hukmanan, wala gayon ni bulig kanako, gitalikdan ako sa tanan. Hinaot unta nga dili sila pakasadon sa Dios niini. Apan ang Ginoo miunong kanako, ug mihatag kanako kusog, aron ikasangyaw ko ang tibuok mensahe didto sa mga dili Hudeyo, o giluwas ako gikan sa baba sa leon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya sa imong pagkahari, Ginoo. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya sa imong pagkahari, Ginoo. Papasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat, o Ginoo. Ug padayga kanimo ang tanan nga nagatuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya sa imong gingharian, ug pasuginla sila sa imong gahom. Ang imong mga higala nagtugan sa imong pagkahari, Ginoo. Pasaysaya sila sa katawhan, mahitungod sa imong gahom. Ug sa mahimayaong kasanag sa imong gingharian. Ang imong gingharian mo'y gingharian alang sa tanang katuigan. Ug ang imong pagmando nagalungtad latas sa tanang kaliwatan. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya sa imong pagkahari, Ginoo. Ang Ginoo matarong diha sa taniyang mga paagi, ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo haduol sa tanan nga nagasangpit kaniya, sa tanan nga nagtawag kaniya diha sa kamatuuran. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya sa imong pagkahari, Ginoo.
kaninyo pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Human niini gipili sa Ginoo ang laing kapituag duha kalalaki, gipadala sila sa tinagurha aron maguna kaniya ngadto sa tagsa-tagsa kalungsod og dapit nga iyang adtuan. Miingon siya kanila, ang anihon daghan apan jutay ra ang mga ngani. Busa pagampo kamo sa tag-iya sa anihon aron magpadala siyag dugang pang mamumuo nga mo ani niini. Lakaw kamo, nagpadala ako kaninyo nga sama sa mga nating karnero ngadto sa mga lubo. Ayaw pagdala og puntil ni sudlanan sa limos ni sandalyas. Ayaw kamo paghunong aron paghimamat kang bisan kinsa diha sa dalan. Bisan diing balaya kamo moabot, unahan ninyo pag-ingon, ang panagdait maani-ani ining balaya. Kung didto may nagpuyo nga mahigugmaon sa pakigdait, ibilin kaniya ang inyong yukbo sa pakigdait. Kung wala, bakwia ang inyong yukbo sa pakigdait. Pabilin kamo ni adtong balaya og kaon og inom sa idalit kaninyo, kay ang mamumuo angay gayod nga suhulan. Ayaw kamo pagbalhin-balhin gikan sa usa ka balay ngadto sa lain. Kung muadto kamo sa usa ka lungsod ug dawaton kamo nila kaon sa idalit kaninyo, ayuha ang mga masakiton niadtong lungsura ug sultihi ang mga tao didto nga hapit na moabot kanila ang paghari sa Dios. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Makita nato sa ebanghelyo o sa unang pagbasa na kung magsangyaw ta sa ebanghelyo, ang una gyud nga requirement sa Ginoo kana gyung simplicity of life. Munang niingon si Kristo, ayaw mo pagdalag puntil, kwarta, ilisan, simplicity of life, dili complexity of life. Lingyay mong tupad, ina simple ra imong life. Oy, ang kalibutan karon nagtudlo og daghan kaayong mga butang nga angay natong huptan kuno aron ta malipay gikan sa house and lot, cars, money, degrees, honors, gadgets, pleasures. Grabe kaayong kalibutan makadiman to the point nga naggubat na ta, nagpinatyanay na ta, nga linog na ta tungod aning atong pagka-materialistic. So ang ebanghelyo nagtudlo gyud nato simplicity of life, poverty. Ug sa ubang awhag ni Kristo, bulahan kamong mga kabos. Emphasize kay na niya. Nya kita no di kita maminaw. Ikinsa ninyo dinhi ang naningkamot mahimog yung kabos. Taas ang kamot. Lahi inyong gipaningkamutan, mahimong dato. Mauna mga brod yun, mga brod. Aron lang yun madato, bahala nag didto magpakasa na sad. Bahala nagbiyaan ko ng akong mga anak. Dili ni pagtamay sa ni abroad ha. Ang ako lang, check your priorities and way of life. Kay dili na nato pwedeng himuong rason nga aron maarang-arang among kahimtang kay wa gyud mag-promote ang Ginoo ana.
ang gipromote sa Ginoo is holiness of life. Kung mudaghan mang imong kwarta, kinahanglan holy ka. Ug unsa may sunod? Detachment from persons and things. Ningon si Kristo, kung makanha na musdan, ayaw mo pagtimbaya bisan kinsa. Di ba magsiglamano ba? Ay kog kalimti, ay kog kalimti, ay kog kalimti. Kusog, magkaya na. Hay, oh, sige, limot ha. Unsa may kinahanglan nyo diya? Ingos Kristo, lahos. Lahos. Ayaw pagsigig. Lamano-lamano ang mga tao, aron lang yun ka musikat. Karon perti na to makapasikat, din hi social media, hala yun, pasikat yun. Unsa na lang gibuhat, managhubo na lang. Tanaw ra ba sa kausahayan na? Haron lang yun musikat. Daghang view. Maghimog mga imposible. Maggamit na mga AI. Mahimo na lang hinoong mga pangilad. Aron lang yun daghang mo view. Maghimog kontrobersiya. Di na gustos Kristo ana. Nakita mo'y i-view. Ang gusto ni Kristo, mahasintro ang mata o ang hunahuna sa tao sa Ebanghelyo. Muna si San Pablo, gibiyaan siya, warasan siya maproblema. Nihangyo rapod siya nila ni Lucas, ni Marco, harimo diri. Adi diay si Lucas ray di ay kuyog nako, gibiyaan ako ni Barnabas o kisa patong usa. Tito, gibiyaan ko nila, warasan siya maghilak-hilak na I cannot do anything. Detachment. Kamu mga asawa, detach from your husband. Husband, detach from your wife. Bitaw. Kaya usahay ka ng inyong husband, ka ng inyong wife, muna mudahan ninyo sa impyerno. Kanilang dinhi, magbunyag ta dinhi, magbunyag tagtag na po kabuk, may lag na iduha nga kinasal. Nganong nanganak man na, ngawa may kasal. Tubag. Tungod anang, I love you, I cannot live without you. Asa man kadadon anang gugmaha. Kanang inyong gugma-gugma, ngawa mo'y kasal, sige mong tinukhangay, asa man mo padong. Kung naa kay pagtuos Ginoo, padong gyud mo sa impyerno. Yang ano inyo man ang padayonon? Hunong usa, break. Ikakita nimo warning diha nga road under repair, ayaw padayon. Di ba? Repair. Refrain. Di yun mo padayon yun. Suko pag atong sultihan, ingon naong pari ang rasag mo imong trabaho diri sa kuan. Tinarong ta dire, sigihan tagyaw-yaw. Ayaw. Mo na ang Ginoo na gina say warning. Detach ba? Detach. Ikatulo, ang pag-antos. Si San Lucas na martir. Si San Pablo na martir. Si Santiago, martir. San Pedro Kalungsod, martir. Linga imong tupad, ing nagusto kang mamartir? Gusto kang mamartir? Or gusto kang mamartin? Oh, yang ato ro mga leaders atong naso dili gustong mamartir. Protektahan nila si Martin. Mao na. Hapit na lang tanan gibuhat aron lang gyud ikapasangil sa laing tao ang ilang hugaw nga gibuhat sa atong nasod ug ang ilang pagpangawat ug pagdugmok sa atong ekonomiya ug sa atong moralidad dinhis Pilipinas. Siging pasangil og lain. Nagpatong-patong na ang ilang pagpamakak ug ang ilang pagpangilad nato. Tanawar go na kanang ilarong gipangbuhat gikan sa Blue Ribbon Committee para Flood Control, ICI. Ana, hain pa dong ang ilang hearing tuwa pa dong sa mga taong dili gyud mo itinuod nga author. Kaybaw na ta ana. Kaybaw na ta. Di man gustong mo antos kung ang leaders di na gani gustong mo antos,
daghang tao ang mag-antos. Pero kung ang mga leaders mo antos, sama nila ni San Pablo, nilang San Lucas, Santiago Apostol, kani si Jesus, nag-antos, purting daghan ng taong malipay, maura man na. Ako, tanaw ninyo, nag-antos ko din hiwa. Sus, hapit nagisi na lang nimbaba na kong baligyag slat. Gaantos yung ko anang inyong pagkabungol o pagkalawom o bulsa. Di yun kakuot anang 100 pesos para lang ipalit og slot. Daw kay musta na, no? Pero congratulations sa mga manggihatagon. Congratulations. Pero murag wa man mo kaabot og 5% sa tanang nagsunod nako. Ang mga manggihatagon bawa kaabot og 5%. Uban, minaw ta padersyano kay lingaw ni pero inihisgot og slot. Ay, sirado na, sirado. Ala, bantay gid mo sa Ginoo. Antos ag palit. Ako sad antos akong baligya hangtod matapos ang kalibutan. Inantosay ta. Ligi, linya imong tupad. Ina promise nako. Sugod na gyud kog palit kada adlaw og slot. Ina. Kada adlaw yun. Ang uban wa gyud muling sa gabiha sa dana padir, kada adlaw patay sa dana padir. Ato ana reklamo na mo palang gani pagsulti, mo pagani kasugod reklamo na. Mao na ang resulta dili gid ta maluwas. Ang tubag nato sa Salmo, unsa may giingon nato? Sayop-sayop ra ba to? Ang imong mga higala nagtug-an sa himaya sa imong pagkahari, Ginoo. Kinsa ninyo dinhi ang mo claim nga higala mo sa Ginoo? Taas ang kamot. Ang dili mo isa, higala siyawa. Sige na. Ana. Karon, nagtug-an sa imong pagkahari, Ginoo. Hari gani sa ato pakitang tanan ulipon. Nya kay ulipon man di gid ta mosupak og unsay isultis hari. Di ba? Nya unsa may gisultis hari? Slot gyud. Sell everything you have and give it to the poor. Mao na generic nga gisulti sa hari. Mao na dinhi kaning 72 ka mga disciples ni Jesus, pagsulti niya nga panglakaw mo, ayaw mo pagdaag bisan unsa, pasabot, gibiyaan nila ang ilang bahandi. Gasunod na sila sa tingog sa ilang hari. Ang ilang bahandi, ang ilan ng higala nga hari sa langit ug sa yuta. Way kwarta ug bulawan sa kalibutan nga makatumbas sa atong higala. Kung higala tang tinuod sa atong Ginoo og makita na sa atong pagbiya nining mga bahandi og sa atong pagbiya sa bahandi unya atong ihatag sa katilingban musamot kadako ang atong bahandi kay ang katilingban mao na may mubaos paghatag nato. Una ako ginang balik-balikon dinhi nisugod kog alagad second year college 1984 alagad kog simbahan. Ang akong makontribute ato kay kargador pa man ko ato, sige kog panggulnas uma nya eskwela pa gyud, maglakaw rasdahan kasagaran. May lagmo income ko og pinakadako na ginang 500 pesos ang buwan. Pero makakontribute ako 20 pesos, 50 pesos kada buwan sa among organisasyon. So good ato hangtod karon, that is my paradigm. O gikan sa piso-piso, nahimong gatos-gatos ang akong makontribute, hangtod nahimo ng libo-libo, karon gani, muabot nag-milyon ang akong makontribute. Pero kanunay, nawa ko'y kwarta. O ano man, agianan rata sa grasya. Agianan. Siguro agyod nga agianan ka, dili ka clog up nga agianan.
kana bitang tubo nga mo clog up, gahapon nagkagubot may kay di na mo agas dito sa babaw, clog up dai diri sa ubos. Naku putla na, tangtanga na. Pagtangtang agas dayong tubig. Okay. Katapusang lingi sa imong tupad. Ing nadili ka tangtangonon, agianan ka kasaslat o clog up. Sige, katong mga maayong agianan, manindog ta. Ang clog up, panguli na mo. Mga igsoon, isip mga maunongong higala sa Dios, malaumon kitang mudangop kaniya, ug muingon, Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga ang simbahan, mupukaw sulod sa iyang maginsakpan sa kagutom ug sa kauhaw, alang sa pan sa kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga ang Espiritu Santo, mugiya sa mga doktor, mga nurse, ug sila nga nangalagad alang sa atong panglawas nga kahimsog, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga aktibo kitang musalmot sa mga kalihukang pangmisyon sa simbahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga masakiton makadawat og suporta ug kahupayan gikan sa ilang mga kabanay o kahigalaan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug ulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga sila nga namatay makaambit sa kalipayng tunhay didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Makagagahom ug mahigugmaong amahan, dawata kining among mga pagampo, nagituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo sa pangama ni San Lucas Ebanghelista, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Tungod sa mga gasa nga langitnon, ihatag kanamo Ginoo
nga makaalagad unta kami kanimo sa hingpit nga kagawasan aron ang mga halad nga among gidala sa pangilin ni San Lucas makatambal og makapadangat kanamo nganha sa himaya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles aron mobarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan ug magtanyag sa langitnong mga pagtulunan aron pamation sa tanan nga katawhan ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhin sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles,
kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, Santiago Apostol, San Lucas ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang ginharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sad kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental,
umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom sa tanan, makasantos unta kanamo ang Eucharistia nga among gidawat gikan sa imong santos nga altar ug maglig-on unta kanamo diha sa pagtuo sa ebanghelyo nga giwali ni San Lucas pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Manglingkod, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kabalaan sa atong kinabuhi, holiness of life. Mahitabo ra ni kung sundon gid nato ang instructions ni Kristo nga magsangyaw ta sa ebanghelyo uban ang simplicity of life, unya ang pagka detached from all persons and things o kaning pagka mainantoson. Salamat sa nag-antos og ni detach sa ilang kwarta og namalit na tog slots. Mao ni ang atong update, ang atong grace or God's reward and complete elation. Niabot na ang atong halin og 73,268 ka slots. Naapay 626,732 ka slots na available tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 231 na sad ka challenges ang atong nadawat. Nya ang atong PPSC or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela para sa ato dinhi mga projects sa atong simbahan o sa mga kalihukan, ang atong halin iabot na og 41,248 ka slots na pay 58,752 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Doon na sa ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 100 na sad ka 162 slot challenge. Di man tingali ni 100. Dako naman kaya niya. Sige lang. Ang ganon. Unya, ang sunod, ang atong Divine Powerful Response or DPR para sa atong i-contribute, ihinabang ato sa mga earthquake victims sa atong Northern Cebu. Niabot ng atong halin og 11,956 ka slots nga tag 100 pesos per slot. So atong pakpakan ang tanan nga namalit na tog slots. Nga daghan man gyud mangutana unsaon kuno pagpalit og slots, ato lang ning balik-balikon sad. Ang unang buhaton ihatod dinhi sa atong parokya or ipalit diha sa mga mamaligyag slots sa chapels
or dinhi sa gawas atong simbahan. Pero mas maayo gyud na ay resibo, ngayo mo resibo. Dili na to isulti angan dinhi sa namalit og slots, pero i-record gina sa atong finance council or sa accounting. Unya, ikaduhang paagis pagpalit og slots, i-deposito sa atong mga bank accounts. Kani makita niyo sa screen ang atong bank accounts. Or ipadala sa GCash. Puno-puno naman tanang GCash dinhi, o mapuno na gid ni tanan, tan-awa lang ning mga GCash, o puno na gid tanan, huwat na lang sa sunod buwan. Pero pwede na ninyo ipadala sa kwarta padala. Palawan, Imluelier, sa panang uban diyang kwarta padala, niya i-address lang aning mga pangalan nga ni as GCash, labi na gyud sa akong name. Mao na siya ang atong mga pamaagi. So, aron dili mo masaag ngadto sa mga scammers. Follow lang gyud mo. Niya ang atong pagpasuga sa atong menteryo sa mga lubong sa atong mahal sa kinabuhi, nagpadayo na taron pagpanawat, tag 400 pesos ang pagpasuga. Unsay meaning anang pasuga? Nagampo ka in a special way para sa imong minahal nga namatay. Nga ang kahayag ni Kristo magdanag kanila hangtod ngadto sa kinabuhing dayon. Unya 400 pesos ang imong spend kay mo share sa imong material graces para sa panginahanglan sa simbahan. Magampo ang simbahan para sa imong mahal sa kinabuhi, maghatag sad ka og contribution sa simbahan para kuan ba kanang sa operasyon. So tag 400 pesos diha lang sa atong opisina, or tingali mga few days before sa October 31 na sa tay mga lamisa dito sa atong ganing menteryo sa municipal o sa Catholic cemetery ang atong open for lighting. Unya, doon nalay gamay nako, di man unta ni angay i-announce dinhi in public, pero para makausa lang kay sige naman igbalik-balik ning iro din higsod. Aron dili kayo makasod ang iro, makontrol nato, kinahanglan during sa misa, tanan natong misa. Ako na ning i-declare ha, mga kofradia, luwa, lay minister, sacristan, o parish personnel, tanang misa, magsugod na ganing misa, close na gid ni tanang agianan sa kilid. Kana na lang main door ang open. Close na gyud dire, wala nay moagi anang mga pultahana, kana na lang yung main door aron ma-check gyud ninyo o kinsay mosulod og mogawas. Ablihan igbalik kon human na ang misa. Ana ha, declared na na. Di manindog na ta. Ang Ginoo manaa kadinyo og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo.